Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 7 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 6 bersikulo 20 ngadto sa 26. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon, "Bulahan kamong mga kabus, kay maghari ang Dios kaninyo. Bulahan kamong mga gigutom karon, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo mga tawa raon niya. Bulahan kamo kung ang mga tao magdumo, magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kung sila mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung mahitabo kini ug pagsayaw sa kasadya, kay dako ang gante nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato, kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon, kay kamo unya gutomon. Alaot kamo nga karon nangatawa, kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kung magdayeg kaninyo ang tanang mga tao, kay mauusab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga propeta." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.